2 ka adlaw nga walay tubig sa Barangay Tamugan, Davao City, gireklamo. Ato sa aron ng kompletong detalye, pinaagi sa report uban ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Nag-antos karon ng katawhan sa Barangay Tamugan, Davao City nga walay mainom ug malaba sulod sa 3 ka adlaw tungod walay agas, busa nagpagwa sa reklamo ang mga residente. Samtang nagpaabot sab karon sa kabalaka sa Barangay Tamugan Barangay Captain Ronilo Tutong Celis tungod sa nasinati nga sitwasyon sa katawhan, labi na nga dakong importante ang supply sa tubig. Gipasabot ni Kapitan Celis nga ang kontrol og pagdumala sa supply sa tubig sa lugar anaa karon sa Lower Patag Water Association kon LPWA, busa iya kining giawhag nga ipasabot sa katawhan ang nahitabo ug daling ayuhon ang suliran. Matod sa opisyal nga nihimo na siya karon sa kaugalingon nga lakang ug ingon man ang pakig-alayon sa asosasyon aron nga dili na mag-antos ang mga residente sa kinahanglang tubig. So ako lang ihangyo sa president sa asosasyon sa maong tubig sa Loterpa nga ato pong paibalon ang mga katawhan kung aduna may mga trouble para dili pud sila mabalaka. Ang tingog ni Kapitana Totong Silis gikan sa Barangay Tamugan.